atong tan-awon, atong taga-ag-reaksyon ang comments sa usa ka 70 Adventist. Atong ingnon ang usa ka 70 Adventist atong tagaan og reaksyon ang iyang comments. Mo ni iyang comments. Gikan ni G. Cadiz. Na matad pa niya, sulti antika na anay Baptist pastor na may biya na sa inyong pundok ug ang iyang mga membro ni simba na sa SDA. Ug next week adunay group o pastors ninyo magpaseminar about sa prophecy sa SDA tungod dili maayo inyong panudlo. Puros ra mo claim dili di ay mao. Okay? Mao ni ang iyang iyang comments, no? So, kini nga si Cadiz, Seventh-day Adventist. So, kani tingaling pastor nga iyahang giingon nga hingbalhin sa iya, basin o pastorito ini. Kay kung tinuod ka nga pastor sa Baptist nga nahibalo ka sa doktrina sa Biblia, either ibaylo nimo aning ilang pagtulon-an nga puro logit nga wa gyud taw nagkadimao. So ang Seventh Adventist, ang Seventh Adventist guys, kung pastorito ka nga wa kay pagtuon, mao nang moadto ka dito sa ilaha. Pero kung naka-eskwela kag Bible College, graduate ka sa Bible College, unya ang Bible College nga graduatean oriented gyud sa tanang mga doktrina sa kulto, dili jud ka kung tinuod ka nga pastor sa Baptist nga tinawag sa Ginoo. Di gid taong ka mobalhin diha. Kay wa magikaluwasa na. Ikaduha niya, matud pa niya, og next week adunay group sa pastor ninyo mga magpa-seminar about sa prophecy sa SDA. Usa katong bot-bot revelation seminar ninyo nga adtong miaging bulan nag-ingon nga Mayo 15 Mayo 15 mo balik ng Ginoo. Mao ba na ang seminar ninyo nga ingnon nato revelation seminar? Bida, makaingon ta ninyo nga ang katong mga pastor bitaw nga wa gyud ka school ug seminaryo, mao nay madahan ninyo, mailad ninyo. Nganong miingon man ko, kini nga mga pastor tingali wala gyud kasabot kung unsa gyud doktrina sa Baptist. Na karon kay kita kabalo man ta sa doktrina sa Baptist. So, kaning imong giingon din nga naay mga pastor sa Baptist nga nano nga nagbalhin sa inyo kung pananglitan tinuod ni kay nagduda man ko nimo nga namutbot ka. Kung pananglitan tinuod ni kay butbuton man gid ka, mao na ang mga pastor nga wala ka eskwela ug seminaryo. Mao na ingno nato nga wa gyoy background sa theology. Kay kanang inyong theology bitaw, kanang training niyo sa prophecy ninyo, piti na wa man di man wa na tinuod, no? Kung ang pastor bitaw naka-eskwela gyud og theology, nakahuman sa eschatology, oy, kamaot anang yung eschatology, di man na mao. No? So mo na siya guys nga kini ato lang gitubag ang iyahang mga pagpakaron ingnon ba. Nakaning ilahang manggong pundok, gigama manggod ni William Miller sa 1834. Human sa Reformation. Human sa Reformation, nang gawa si William Miller, si Ellen G. White, mauna nga naghimo silang pundok nga Seventh Adventist. Unya kay nagdahom sila nga katong si Kristo kuno miadto suno si sinagoga lagi kuno kay sa matag adlaw sa badom daw kuno ilaha. Pero wala sa kabot nga dili ang sinagoga dili man to simbahan. Kurtito sa mga elder sa mga Hudyo nga mag-review sa Mosaic Law. So di to simbahan mo na kaning inyong mga pangatarungan diha bungkag na ni Pastor Iramis, di na magsilbi, di na makalusot guys. Oh my God,